Ay, Din! Natuktar na po na kong mga rayuma, Din! Din! Asa ka ba? Tuora, sagit na po na kong amahan. Sagit na po, kaya na lang po gibati. Din, dali ba? Oh, na, yaka-yaka na, kay gaya mo kag ulo ang mga naka. Mauna na, resulta na sa mong pagkapalahubog. Kuha sa itong haplas din, be. Dali ba? Wala na tayo haplas na po, oy. Palitay sa kurdos tindahan ka, katong kalabo plus herbal oil. Lakaw ba? Katong kinindot ka ito. Pagdali ba? Bahala ka na po, oy. Ikaw pa'y manugo, ikaw pa'y magsingka-singka. Sinagtuo kag, sayon ra mag-atiman og masakiton. Labon bitaw makondisyon ang lawas, dibiya ka magpuyaw sa balay. Pagdali ba? Daghang ka istorya na raw. Kung gusto ka palitan, pag hinahinig istorya, mura na kong iro ba, kayo mong sagit-sagitan ba? Ay nak, sige nak, palitay ko nak, maluoy ka nak, daran ako. Nya asagi kong palit. Dito sa tong suking katindahan. Pagdali ha. Lagi. Si Tirada na to ron, Paps. Tirada? Oh. Ay, naunsa di ka. Adtuon to si Abing. Ganahan kay ko ato niya, kay bisag dili pa iyang siya, imno na niya. Imno niya? Mo gani, no? Ganahan po itong Abing kay mahubog. Magligid-ligid. Eh sa Paps, murag milagro man, wa man naglaglaag si Abing ron. Nah, basig nagpaabot na to sa tuwa. Uy, pre, anak ni Abing, pre. Hoy, Din, alisa Din. Uy, Paps, sakto kay naa mo. Ano man? Nah, nagulat imong papa dito no, kay mag-shot me. Dili, uy, tabangin ni si Papa Big. Yung balik ka po diyang sakit, di sa kalakaw. Paps, tabangan daw kay di daw kalakaw. Ay Din, pasensya kayo. Naman kung milakaw ron, di ba natin? natalakaw ron, pre, na. Pasensya na kayo, tara. Mao lagi na, barkada nga tunay, pero magkasakit, magkaiyahan. Asa man gyud imong sakit? Pagtarok istorya ba? Mao na, bis kang gibati, matuad-tog baryo. Sus, may gani kay naka dala ko aning kalabo plus herbal oil. Kung wala pa, lubog gyud ka ning dalan. Lagi, nagkuha na ko. Naunsa naman o diri naman no natulog noon. May pagsabalay lang ti kagihaplasan kay para makapahuway ka pag-ayo. Piktibuha gyud ang haplasan no. Kinaka-relax gyud pag-ayo si amang oh. Mao lagi ni, kapuya gyud ang ati mag-amahan nga gahig-ulo eh. Uy, hala, isa man diha nga namay natug sa dalan. Naunsa man si amang gimo? Ay, akong gihaplasan nakatuog man noon. Asa man day mo mulagay? Kay kauban unsay mo ako ra man isa. Sugo ko haplas akong amahan, tukara po diya sakit. Lah, kini sakto kani si mga man. Itisting na sa iya. Hala, mo gyud ang gisugo ni Papa o kanang kalabo plus herbal oil. Ako na bi kay mo na ko ipahaplas ka Papa. Si ako ah. Palitan na lang niyo para di na ka matong sa tindahan. Be, paliton ko nag 20. Sa 20. 100 guro pwede ra. Inuhaan na magani na. Mamatay ito kung Papa ikaw ginungdan. Bibi. Tagayin lang ko 50. Kamu ba? Bugoy kayo mga bataan mo ba? Bibi. Oh, 100 man lagi ni. Ikaw ba? Bugoy kay kang bataan ka ba? Din, dali ba? Pagdali. Pastila mo pagsuguon, ay. Ay kung singka-singkahin niya, kaya ba sigilabay ko niya plus ron. Na! Kalimot man nagughaplas sa mga tiil day. Ulo ra magud akong gisiguro god. Tensa, kuhaan sa ako ton haplas nga gipalit aton duha ka bata. Ay nak, dali nak. Haplastik ko nak, dali anak. Nindutas paminaw, oy. Ayo dong! Dong! Uy, ang libat niya pas lagi. Dong! Ambis ang kuan be, haplas kay gi-atake si amang. Tukar na po diya mga tiil. Gamitunon jud ning Papa ba. Kini, kakwarta yung kuan ni ron. Sige na ba, maluoy ka. Pasig unsay mahitabo ni amang dito. Palitay pa 100. Ihatag ko ni. Unsa man ay? 100 na to imong palit sa kuha. Bahala ka na ay. Palit na ito sa butika. Dako, pagkagasto, masahe pa ka. Mukha na ay. Amin lang may kipis mamatay to kung magulang. 500 ang 500. Oh, 500 na. Bugoy kayo mo mga bataan mo ba?